Tiri. Kanang giingon ni Isra o kanang giingon ni St. Paul sa Roma o sa Isra, for the preparation of ourselves. Pangandam na kay wa may nagsulti sa pagpangandam. Ang ilang pag-ingon pagpangandam, magmatinud-anon ka sa Ginoo, mamino ko sa wali ba? Dut-dut sa Ginoo, ampon sa Ginoo, pagligon sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo, nya wa kabaw ng tao sa pagsalig, sa pagdut-dut, sa bayan sa man mo pagdut-dut sa Ginoo. Sa man mo pagsalig sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo guidance ni nagsulti ni sa mahitabo. Ug nasulti po ni unsay atong buhaton kung naay mahitabo. Ingon ana ang Ginoo kay ngano man ang mga tao sa Ginoo naaman diri nagpuyo. Unsaon na lang to niya, dunay remnant, ang mga remnant ang nahibilin ngadto sa gitawag sa Ginoo nga wa nang biya. Kadto mga nanghibilin nga diin wala na nahigugma sa kalibutan kay ang ilang gihigugma ang pagpangalagad na sa Ginoo kay gamay na lang ang panahon. Magunsa man ang mga butang sa kalibutan niining gamay panahon be. Pag ma-miss na ito ni gamay, abin mo sa tinud lang ingon ni Apostol Pablo sa Tesalonian, ang nakalangan lang anang gitawag og dragon, mapintas nga mananap, nga muanhi dinhi, mo nagiingon niya dito, ang nakalangan lang ana nga, wa pa ihulog sa Ginoo diri, wa pa giraha ni Michael dito sa langit, tungod aron kita mga luwas pa. Kaya nga naman, itong pagpakamatay ni Kristo hangtod karon, abi no sa tinuod lang dili to gitawag og kinabuhi na to, nagtuon lang ta. Wanang giingon ni Kristo kinsa katong nabudlayan nabugatan, dumuol kamo kanato ug pas-ana kong yugo ug pagtuon kamo. Di nato na makalimtan ng magtuon. No, nanatay na katunan so kada tong pagpakamatay ni Kristo, kung sa matong nakatunan be. Bisan gani kining mystery, mo ni akong iwali ninyo nganong mag-prepare ta katong giingon ninyo mangandam na ta. Morning sugod sa itong pagpangandam, kay daghan atong buhaton pagpangandam. Kung mulakaw ka, bisan asa ka, sa may imong andamon. Kung ato ka sa Amerika, magandam kag jacket, magandam kag bag, magandam kag mga gamit nimo. Napapasa Ginoo atong agtuan dito. Daghan atong andamon, kay daghan kay bulaton nga gisugo sa Ginoo. Ug labas sa tanan, diya nga hapit na mobalik ang Ginoo, natay pagsulay. Mabitan nang ipasuot sa Ginoo, ingon pa ni Apostol Pablo ang armor. Aron dili ta mapildi kay ngano man karon sugod karon isuot na tong armor sa Ginoo ngano man kaya ang atong kaaway nagkalibot bisan asa kamo adto delikado na imo makaistorya dito basig nag-career na siya pero mo na kung gingon kung nagsimba mo diri nga diin ingon pa ni King David matod pa sa diya nga kung ang tao na sa 2 Chronicles chapter 20 verse 8 and 9 ha. Muna yang gingon dito. Kung ikaw anaa sa sulod sa balay sa Ginoo na di ang pangalan sa Ginoo na ang pulong ba? Ang pangalan yun ni Jesus Christ is pulong. In the beginning was the Word and the Word was with God and the Word became flesh. Kinsa man to na imong unod? Pulong. So si Jesus Christ is pulong. Muna kung naa di ang pulong sa sulod sa balay sa Ginoo, matod pa niya buabot ang pestilence, earthquake, moto nga gingon niya, kung musampit mo sa Ginoo, kay naa mo sa balay sa Ginoo, niya naa di ang pangalan, siya maminaw, siya muluwas na to. Muna, bisan asa ka mo lang tao, basta kada Domingo, naa ka sa balay sa Ginoo, ayaw kadlok, ayaw saligi imong mas, bisan pag naa kay mas, na mag-unsa man ang mas kung wala ang Ginoo nimo, kung ang Ginoo mutugot nimo. Although sa tinuod lang mga Kristiyanon ron dili pataptan sa Ginoo og kanang tawag na pandemic, dili siya pataptan. Ang pataptan kadtong wa kaila sa Ginoo. Punishment man na. Mo na kung gingon sa inyo tulo lang kabutang nganong ang pandemic asa para sa mga tao wa kaila sa Ginoo. Para sa mga nakaila sa Ginoo nga wa naninuod, pahinumdom. O para sa mga iya sa Ginoo naninuod para mangandam. Kung kita iya ta sa Ginoo mangandam ta kay ngano man. Kani pandemic is a third to the last sign sa iyang pagbalik mo na mangandam ta. Ang problema unsa na to pagpangandam? Unsa na to pagpangandam kung nagingon man nga mangandam ta sa pagbalik ni Kristo or mangandam ta sa kanang gigya tawag og Great Tribulation kay mahitabo man gyud na.
So unsa man nato na pagpangandam, mao ni akong gingon sa inyo ang mystery. Mao ni ato hisgutan ning mystery. Kining tanang butang gitago gyud ni. Ingon pa dinhi sa atong gibasa sa Salmo chapter 50 verse 21 to 23. Sa 50 verse 4, verse 5 unahon ta sa ni lakbitan taning gamay nga pulong ha. Gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. Mo to ipagadir. Ingon ang Ginoo, tapukan ang mga balaan ako. Kato mga balaan nga nanganaad. Adunay covenant sa Ginoo nga siya mo take out nga Lord, mga lagad ko nimo with sacrifice, true sacrifice. Kung mga lagad manguta sa Ginoo, sacrifice man gyud. Una ta mo bow down, sige tag bow down diya, wa ta day kabaw sa service. Nga mao tong obserbahan nato kay mao to ang ordinance nga gitudlo gyud ni Moses sa mga tao. Dili nang ingon pagday, pag-awit. Pero muna moingon ko ninyo, kumuani gani mo karong adlaw, panikamuti gyud ninyo nga makaabot mo sa awit. Kanang makaawit mo ba, dili ingon makaabot na mo sa kung wali. Kuwang gyapon mo, tubangan sa Ginoo. Mo bitaw na maghatag ta og time karon. Magsugod ta alas 8 hangtod alas 12, yatag nato na sa Ginoo. Unya igugmao na to. Aron na ibasihanan sa atong gugma diha sa Ginoo. Aron natay basihanan sa atong pagkamatinud-anon sa Ginoo. Basihanan sa faithfulness, sa willingness. Kung willing ka maluwas, mo na ibasihanan nato. Alas 8 ta magsugod nga mag-awit ta. Kay kanang awit ingon sa Hebrews chapter 13 verse 15, i-continue daw na ang ato ang spiritual sacrifice which is the fruit of our lips. So awit na kay ang bunga sa atong dila sulti man ni, dili man ni chismis lang. Dili ni ang tingog dato pang chismis, pang panaway, pang hulga, pang panisog, pang pangbadlong. Kundi kung ikaw iya sa Ginoo, kana imong tingog, kanang fruit sa imong tingog is pagpahimaya sa Ginoo, tiagit pagpasalamat. Mo na muawit ta, Lord, salamat. Mo ang ako sa kabutang yun nga ato ang ihalad diri sa Ginoo kining ato ang lawas nga doon natay gitawag og kanang pag-awit. Offering man po na. Mo nang gingon dili lang kay muanita aron muhilak. Wala na nang hilak karon kay ngano man. Unsa may mong gihilakan, gipasaylo naman ka. Unsa may mong hilakan, gisuplayan naman ka. Gawas kung wa ka suplay, gawas kung nagkasakit ka, gawas kung mo nang gingon dili ka magpasalamat. Mapugos lang ka diri nga di nakay sakit mo ani ka dinhi. Gusto sa Ginoo mo ani ta diri wa tay sakit sa tinuod lang di ta tagaan og sakit sa Ginoo. Kay ngano man ang Ginoo nagasupply sa tanang pagkinahanglan sa mga iya sa Ginoo. Muani ta dinhi pagpasalamat na lang kay ngano man nagpailang nga kita tinuod nga iya sa Ginoo kay gisupplyan ta. Mo bitaw na nga usay kung ingon pa na kanang halad ninyo. Mo nang halad sa pagpasalamat ug halad sa kalinaw. Ngano man sa balay naman tay kalinaw, napa mo'y kalinaw sa balay? Siguro wa mo'y kalinaw sa balay kay ngano man sige magkagpanawa o sige ka magkaibog sa mga silingan nga sila nang dato kag naglibog na ko sa pagbuhato na nga dato ko magkakwarta ko. Mo na akong gingon kaniro hapit na mobalik ang Ginoo. Unsay gingon sa Hebrews? Kanang Hebrew mo na mga pulong kaniadto nila. Gisulat sa New Testament aron di nato makalimtan nga mga sugo sa Ginoo kay kanang Hebrew mao kana ang mga gibuhat sa tanang mga Hebrehanon. Unsay giingon sa Ginoo dito sa mga Hebrehanon? Adin matud pa niya sa pan siguro to 5 Hebrews chapter 5 verse o 13:5 o 5:13. So yang gingon dito, be not covetousness. Ayaw mo pagpangibog. Be content what you have, for I will not leave you nor forsake you. O karon ang time nga barugang tana. Ayaw mo pangandoy nga makakwarta pa mo, mahayahay pa mo. Sa tinuod lang ang Ginoo di mo biya ninyo. Kung naay kagutmanan, kung naay gubat, naay gira, naay problema diri, ang Ginoo mag-uban ninyo. Mao gina iyang saad nato. Dili ta matrubol. Kaya nga naman ang Ginoo naghatag ka nato kalinaw. Kaya ang covenant sa Ginoo is life and peace. Abi nimo sa tinuod lang ang butang sa Ginoo kaniadto pa tinago gyud ni. Wanang naipulong giingon niya kang Moses
sa Deuteronomy chapter 29 verse 29, the secret things belong into the Lord our God, but those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that we may do all the words of this law. Bilong na sa ato ang tanong gipang reveal, mga ordinance bilong na nato. Pero kanang ordinance sa Ginoo is mo nang gingon ni Jesus Christ. Tinuod yun itong propesya kay nga naman sa tinuod lang gamay luwason sa Ginoo ba? Si Jesus Christ nga ni amot mga pastor dili mo to ba ini? Ingon si Jesus Christ sa chapter 7 man siguro to. Sa Matthew nagingon siya dito. Sumulod kamo sa dalan nga gamay og lisod nga mao kana ang dalan padung sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay daghan ang nanulod sa agianan nga lapad ug daghay nanduol. O gamay ra ang nanulod kay nga naman unya matoy pasunan jutay ray nakatultol ni jutay ra. Sa kajutay gusto mo jutay nga masulti pa nako. Ang gingon ni Jesus Christ padayon kamo gamay panon kay ang inyong amahan sa langit nahimuot sa paghatag sa kingdom sa langit. Ang amahan daw. Ako nagtuko, nalipay ang Ginoo nga kita gihatagan ta about anang kingdom. Kanang kingdom sa tinuod lang di na ma-explicar og tao. Mystery man na. The kingdom of God is a mystery. A secret since the world began. Since the foundation of the world. Keep secret, tinago gid na. Mo nang gingon sa Ecclesiastes, iyang gipagwapo tanan butang sa kalibutan, iyang gibutangan ang tao nga di adunay mga eternity, pero wa niya buhata. Unya usala ka butang nga wa gyud gibutang sa tao ang mga pagkahibalo sa buluhaton sa Ginoo. Wa siya kabalo kung sa gibuhat sa Ginoo diri sa kalibutan. Ang Ginoo mo'y magmando ining tao kung kana siya iya sa Ginoo. Mao nang the steep of a good man are ordered by the Lord. Kinsa tong mga good man diri sa tinuod lang iya na sa Ginoo. Nagay gingon ni Solomon sa Proverbs ang mga asawa nga buotan iya sa Ginoo. Buotan mo. Pagpakabuotan. Prudent ba mga prudent woman? Proverbs chapter 28 na the last chapter. Basahin ninyo. Mga prudent woman iya sa Ginoo, di ba? Pero mga laki wa gyud giingon. Kaya mga laki manggod mo'y naguna-una ba? Ito sa pagbuhat sa mga daotan. Gamay ra ang laki. Pero kamo mga laki, mo nang giingon, magpabilin jud ta sa tubangan sa Ginoo. Sa tinuod lang kaning ato ang kinabuhi diri nga nagantos ta diri dili ni igo ikatandi nato dito sa langit. Kung nagaantos mo nagago mo kaanhi dinhi, dili na ka andi na. No one can compare. Dili na ma-compare nimo dito sa ihatag sa Ginoo nato do nato eternity. Karon daghay nagawas about anang mga gitawag sa langit, pero do na ko i-explicar ninyo about anang sa langit. Di man ingong ako right tungod sa ako nabasahan ni tanan. Although wa na ko nasabta, pero ang Ginoo nagapasabot. Mana magbuhat mo ta kog chart about sa race sa kalibutan ba. Unsay nahitabo unsay gibuhat sa Ginoo, kay balo ko unsay gibuhat sa Ginoo kay ngano man nahisulat man tanan. Iya man ginang ipadayag. Dili man ang yung dili ipadayag. Bisag kana iyang gisulti nga din. Tinago lang na. Pero gipadayag na niya. Wala iyang gingon din sa Amos chapter 4 verse 12. Memorize na ninyo no. Dili ginato ni kalimtan na prepare to meet thy God. Mo bito nang pungtan ang saan pagpangandam. Gawa mo ginagwali og about pagpangandam. Mo na karon sulti ko ninyo unsa na to pagpangandam og unsay atong pangandaman, rapture ba, second coming ba, great tribulation ba? So tanan, ako mingon. Yang sa na itong pagpangandam, na-qualified ka sa great tribulation, although kung naa may rapture, matod pa niya, lahi man daw ng rapture, o second coming, pero mingon kung kaninyo ka ng rapture, mauna ang second coming. Dili na mo ang twinkling of an eye. Mag-isgot ratay niya. Ingon pa niya din sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17. Mao ni ang iyang gibasihan sa mga tao sa rapture, basihan pud nato ni karon. Then we which are alive and remain shall be caught up
together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Makiguba na ta hangtod sa walay katapusan. Ang ilang istorya mo ni basig mangmiya mo kay gusto mo atong mga tinumo-tumo nga mga pulong ba. Atong mga tinumo-tumo pulong kanang dili ganay sakit sa dalunggan. Manong mo agwapo pa to iyang gikuan, mulay dayon. Mulay kay like kay ngano man. Bago nga yang gisulti. Na din rapturon dito una ta mo ato bang anang Great Tribulation. Usa may purpose ng Great Tribulation sa mga hilaw-hilaw. Gingon sa Revelation, isuka lang gyapon ng mga hilaw-hilaw. Wala na may chance. Karon pangutana kanang rapture is a first resurrection. Pag wanti ka kambit sa first resurrection, the second resurrection o second death is naagud nimo. Pabita tang maningkamot ta sa first resurrection mo nagingon sa Revelation. Blessed is the man ho kanang gitawag nakaambit sa first resurrection. Kaya ang second death wala na dapit sa iya, di na siya ma-impierno. Kaya ang second death is impierno, the first death is minterio. Makambit ka sa first resurrection. Kung kanang rapture is a first resurrection, there is no second resurrection. Wala gyud gisulti og second resurrection. Pero kanang rapture is the first resurrection mo na ilang wali. Unya kung karon na rapture ta kay first resurrection man. Galing ang una ng mga mubangon ang mga patay. Mo na iyang gingon dinhi. Then we which are alive and remain shall be caught up. Sa verse 16 ini, the dead in Christ shall be raised first. Tinuod sila muna kay ngano man. Mo ni akong gingon sa inyo ba? Ang clouds mo na isakyanan sa mga iya sa Ginoo. Kung si Jesus Christ mo naog magsakay gyud ng clouds. Kay nga naman giprapisi na daan sa Acts chapter 1 verse 11 giingnan jud tong mga tao samtang nagtan-aw sila kang Kristo nga giisaka sa taas. Sila ra ang 12 disciples ha. Nisaka si Jesus Christ sa taas sa Acts 1:11 chapter 1 nga matod pa niya samtang nagsaka si Jesus Christ nang hangad yun sila hangtod nawala na ay manulunda sa lang luyo. Giingnan sila sa mga manulunda, mga taong Galileanhon ngano nagatutok mo na kanang Kristo nga inyong gitan-aw nga nisaka sa langit, mausad na ang iyahang pagbalik. Sabgawon gyapon siya sa panganod, mao na gitawag og put up. Wala kung si Kristo manaog nga diya sa panganod, uban ang mga nulunda mo bitaw tong dunami debate ba nga ngano man with his saint for the saint nga matod pa niya with the saint kay ngano man unahon niya bangon ang patay aron ubanon niya dito, and we will alive or with alive and remain sa gawon ra niya dadong niya dito. Di na siya munaog dili. Dadong niya dito hangtod forever nga moadto ta sa Mount of Olives. Kanang gitawag og ang Old Jerusalem, ilisa nag New Jerusalem. Dito ta magpuyo within 1,000 years. Pag mahuman ang 1,000 years, adto na ta sa langit. Mura na gingon, last na to sa Revelation. Unya katong wala madala, magpabilin dili ingon nga diin katong dili magpamarka. Katong wala nagsimba o wala nagpamarka, katong giingon sa Revelation nga, katong wala magsimba sa mapintas mo ano, katong mga gitawag na punggutan sa ulo, mao tong mga tao kaniadto. Sila na punggutan tungod sa Ginoo, mo to gitawag og martir nga nakita ni John de Villar nga naa sa trono sa Ginoo, da martir. Ikaw karon kinsa may martir ron nga Kristohanon be? Kabaw mo sa nang martir? Bisag kung sa pagkulat sa iyang bana, love lang gyapon niya iyang bana. Di ba po kumingon nga diin, bisag kung sa pagpakulata sa iyang asawa sa iyang bana, love lang gyapon niyang asawa kay wa man ko kadungog na hitabuan na ng mulatang asawa sa iyang bana. Nga diin magpabili ng gyapon bana kay aron tawag og martir. Kabaw mo sa meaning sa martir? Bisag kung saon pagsakit, di gyud mo biya. Mao gyud na iya. Mo na mga martir atong una pa tong panahon. Ang mga martir kita naano ta sa grasya. Dili ta itugot sa Ginoo nga din masaktan. Dili ta maisnat, dili ta ma-hurt ba. Do na may harmful.
pero dili harmless. Kaya nga naman, ang Ginoo grasya, ang gihatag sa Ginoo nato, life of peace. Peace ba? Kanang kalinaw. Di ta pwede masakit, di mangganit ta pwede mamatay. Mao na ang mystery ba? Mao na ang gingon sa Ginoo. Ikot up ta. Mo atubang ta dito. Pero ang gingon remain usa mo nganong ma-remain man ta? Kay do na pamatay gibuhat. Ato nangamatay ni Kristo, namay daghan nangamatay ni Kristo. Daghan. Mas daghan sila nangamatay tungod ni Kristo. Kay mo man kutoy pagsugod nga mahimo kag Kristohanon. Wala pa man tong espiritu. Wala pa man tong pagbati. Karon pasalamat ta kay pagbati ni. Kung mubati ka sa Ginoo okay lang, kung di ta mubati sa Ginoo okay lang. Pero ang gusto gyud sa Ginoo kanang mubati gyud ta sa espiritu kamaturan. Kanang espiritu mo na pagbati sa tao, doon ay tulog ang klaseng espiritu, doon ay tulog ang klaseng pagbati. Pagbati sa dautan, pagbati sa natural lang sa atong lawas. Kadang mga kaibog sa kalibutan, pagbati man ato na kay kita atong lawas, ang buhat atong lawas kaibog man. Mo bitaw na ningon ang Ginoo patya na ninyo. Binat ko bityos ni sayo mo pagpangibog ni mga butang sa kalibutan. Kuntinto mo kung sa igatag labi na karong panahon. Ang kinuapit na mo balik. Mo nakita ko nung mga buhi magpabilin ta kay natay buhaton. Pagpanganda pasalamat ganita. Ang Ginoo nagatag nato chance time. Pero kanang time nga gihatag sa ato sa Ginoo extended of mercy lang na. Extended of mercy, a short work ingon pa ni Pablo. Gamay lang buhat. Mo bitaw nang wa pa ni ani ning marka, mo marka nato kay ngano man napatay time mga lagad sa Ginoo. Ingon pa ni Job ha. Gusto man gud sa Ginoo nga kita mahimong good man. Kay kanang good man gi-order na sa Ginoo yang step. Ayaw na baliwalaan ang the step of a good man are ordered by the Lord. Mo na si Job, sultihan ta mo ingon pa ni Job sa 37 verse 19. Teach us what we shall say unto him, for we cannot order our speech by reason of darkness. Manang ningon siya, sulti mi. Kung unsa among isulti nila, kay nga naman, dili may makahimo sa paghatag og kanang sakto o order. Tungod kay ang rason manggod, wa man may kahibalo. Darkness ba? Kanang taong wa kahibalo darkness na. At tungod na sa wa pa si Kristo na pagkamatay nato, wa pa siya na pagkamatay. Kitang mga Gentiles nata sa darkness, naglingkod ta sa walog sa landong sa kamatayon, mga matay ragyud ta. Kaya nga naman, ingon ni Apostol Pablo, kita itong una, mo na ningon si Apostol Pablo, remember, once you are a Gentiles, inumdumi nga kamo mga hintel, without Christ, without hope, without God. Muna yung gingon. We are far from the commonwealth of Israel. Kabaw mo sa nang commonwealth, kanang pagdumala ba sa Israelites ba? Kay di man ta tao sa Ginoo, tao man ta. Salamat yun ta nga gi-reject yun nila si Jesus Christ. Plano man punto sa Ginoo. Aron tanang tao maapel kay gibuhat gudgunin ta ng tao din sa Ginoo, di ba? Mo lang to nga din ang mga tao nga iya niyang gibuhat katong matinud-anon. Katong willing. Wa bitan ako gingon magsita og time alas 8 ta magsugod kinahanglan up to date ta diha. Kay aron makita atong faithfulness and willingness. Ay ang gingon niya dito sa Job ug sa Roma, matod pa niya kinsa katoy makabuhat og una. Moro toy balosan sa Ginoo. Dili ginato na malalis kung ani ka iwit ka ayaw ko ina nga di kung moampo ka sa Ginoo balosan ka niya. Although wa pa may time nga di nang Ginoo nagatag pa man siya time, gi-extend pa man yung mercy. Pa man time mo balik, magrepent ta. Usbon ba nato? Kaya mo bitaw na nga di ang makauna lang, mo to yung balosan. Ug gingon ni David Manggod, kung kinsa katong ni matag sayo kay Domingo ug karon matakag sayo nya mag sit up kag late dito sa balay sa Ginoo, mo nang gingon ni David nga sayang na imo ang pag-adto simbahan. Sa Psalms 127 basahan ninyo 1. Mo nang gingon. Mo bitaw na nga importante nga din do na tay order. Ang ato ang gibuhat nga bilang Kristiyanon ta ba? Ma-order gyud. Kay ang Ginoo is not a God of
any order but order. Ang Dios gyud naghatag gyud siya og ordinance, order ba? Nga din mo gito tong sundon. Ang una commandment, ikaduha requirements, ikatulo ordinance. Mao na to ang covenant sa Ginoo. Pag dili na tuman ang commandment ug ang requirement, labi na ang ordinance, dili tayo sa Ginoo, kay naghatag mag-ordinance ang Ginoo. Muna nga ang Ginoo, si Apostol Pablo nagingon, kinahanglan ang matag usa mabutang sa order. Una, maabot na ang gitawag og the mystery nga atong pangandaman. Ang Thessalonians, ingon pa niya dinhi, chapter o 2 Thessalonians chapter 1 verse 5. Ani kining Thessalonians kato isgutan dool na ni sa rapture ha. Dool na pud ni sa mystery. Ingon pa niya dinhi sa chapter 5, which is a manifest token of God, righteous judgment of God, that ye may be counted worthy of the kingdom of God, for which ye also suffer. Ang Ginoo nagpadayag kanato nga diin ang tao gayod mga righteous is basihanan yun niya ang judgment sa Ginoo. Nga kita ang judgment sa tuwa giingon sa Ginoo. Ingon pa ni Apostol Pablo nga mahimo tang counted nga worthy. Mahimo tang worthy ba? Mahimutang takos, di pwede nga din. Mga taglangit, di deta takos. O nang ningon si Apostol Pablo, paningkamot mo, basi unya di disqualified. O bita itong gingon ni Jesus Christ, dili tanan nagtawag Ginoo makasud sa gingarihan sa langit ha. Bisag burason ka, di ba Ginoo pastor mako, di ba Ginoo nagwali mako, di ba nag-Bible study mako, di ba Ginoo nagtithes ko, nag-offering ko, nagato ko matig simbahan. Usay gingon sa Ginoo dito sa 7:23. Depart from me, I know ye not. Wa siya kaila. Muna bantayan na nato. O bito na, ayang gingon din ang Ginoo naghukom sa mga righteous. Nga din, kinahanglan makounted ta sa worthy in the kingdom of God. Kanang sa kingharian sa Dios ba? Tapos ta. Verse 6, seeing it is a righteous things which God to recompense tribulation to them that troubled you. Tanawa. Siya nagingon ang righteous butang things of God. Ang usa ka butang nga tama sa Ginoo, manimalos gyud siya. Tribulation to them that trouble you. Kung kita iya sa Ginoo, ayaw mo kabala ka kay kanang tribulation para na sa nag-trouble na to. Nga kay kita wa man ta na trouble. Isulayan man nato sa mga trouble rin sa kalibutan, pero wa ta na trouble. Kanang tribulation mo na panimalo sa mga tao nga nag-trouble na to. Nga kanang nagbadlong na to, nagsaway na to, mo nagiingon. Manimalos ang Ginoo through tribulation. Wala muingon ko ninyo kanang tribulation para lang na sa mga wala na ninood. Ang Ginoo naghatag siya og kingdom. Gali na ang kingdom is a mystery. Secret lang na. Unsa man nato paghingon si Jesus, pangitaan ninyo ang gingarihan sa langit ug pagkamatarong. Unsa na to pagpangita? Nabay nagtudlo ninyo nga di mauna ang gingarihan sa langit. Nakita na ninyo ang gingarihan sa langit. Ambot lang kung naabata ako ningon nga kay balo na mo sa gingarihan sa langit. Labaw sa tanan mo na akong last kaninyo nga di ang gingarihan sa langit is a mystery. Mo na ang mystery, mo na ato kinahanglan mga mahibawan. Mo na yang gingon dinhi. And you, unto you who are troubled, rest with us. Og kamo nga diin gitrouble. Ingon pa ni Apostol Pablo, pahulay mo namo. When the Lord Jesus shall be revealed from heaven with His mighty angels. Nga diya nga moabot na ang atuang nga mao si Kristo gikan sa langit, ipadayag na uban ang iyang mga manulunda sa nawa. Magpahulay usa daw ta. Kanang gitrouble. Nga matod pa niya, in a flaming fire taking vengeance on them that know not God and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. Mo niyang gingon. Kay ang Ginoo manimalos gyud pinaagi sa pag-ot-ot sa kalayo
Matod pa niya, kadtong mga kaila sa Ginoo o kadtong wala nagtuman sa sugo sa Ginoo. Pero kadtong nagtuman sa sugo sa Ginoo, sa iyang giingon ni Apostol Pablo, pahulay mo, uban ka na mo. Doon na pa man tayo risk, nga kung ginumduman ako nitong mayaging Domingo, doon na pa yung remaining day of rest of the people of God. Mo na ni. Mo ni ang pahulay gihatag sa Ginoo. Mo nang gingon sa 9, who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of His power, when He shall come to be glorified in His saints, and to be admired in all them that believe, because our testimony among you was believed in that day. Kanang testimonyo daw ni Apostol Pablo sa taga Thessalonica, believe manggod gituhuan nila ni anang adlaw mao bitaw na mo yung kuninyo kaning gisulti ni Apostol Pablo, ako kuning gisulti ninyo kung mutuo mo karong adlaw anang giingon ang mga iya sa Ginoo umana iyang gingon magpahulay gyud sa diha nga din magglorify ang mga balaan, magglorify kita sa Ginoo nga naman magglorify ta sa Ginoo karon. Ang number 1 nga atong i-glorify ang Ginoo nga malipay na tamuan ni dinhi nga naman giredeem na ta, muna ko giingon, gilukat na ta, mo ito ng tanong, Lord, kano sa mami ni mulukat ito? Di ba nag-ingon ko nung daan, siguro pag mo declare na gani ato ang mayor, na pwede na ta musimba, o itong miyagi, nag-declare na siya, di ba? Pwede na ta musimba, amot, katong wala ka dungog siguro, luoy na po ka ito. Muna, muani na ta, uban malipayon, di na ta mahadlok, lipay na ta muani dini. Kaya nga naman, giredeem naman ta, nga kung ikaw kay redeem mo nang di ka malipay, pero kung nagtuo ka nga redeem ani na dinhi maglipay na ta kay mao na ni ang last chance sa Ginoo. Sabi nimo sultihan ta mo kanang gitawag og 4 months na kanong gisulat na ni Jesus Christ, asa man nagipahinuhod, asa man niya gipahinumdum sa mga tao sa Ginoo ng alhagad. Pero ayaw lang gingon nga